Kung dili nimo kaya maangkon nga wala na kanako nahigugma, buhi na lang ug ayaw nako palauma. Buhii na lang, ayaw nako kapuya, kapoy sa paghuna-huna ug naa pa ba ko'y mapaabot? Mamasin na lang ba ko? Sa usa ka kabuntagon, ikaw mahimata nga ako lang sa imong mga mata, ug labaw pa sa mata, sulod sa kasing-kasing nimo ako makamata. Nagkwenta sa mga halandumon sama sa usa ka buta, mahikap pero dili makita ang imong gugma. Kay ikaw lagi pangandoy nga giampo o gipanagkot, mao galisod sa pag-angkon ang wala gitugot. Sa imong mga halok nawala ang kahagkot, na malimos og gugma, katapusang sinsilyo ako nang nakuot. Kung aduna kay kaluoy, tapusa ang akong pangandoy. Atubanga ko og storya ug ayaw ipaagi sa patagna-tagna nga nawala na ang imong gugma. Dili ko kaako og litok sa mga pulong nga mobiya, kay may bahin pa sa akong kasing-kasing nga naghandom nga mausob pa imong huna-huna. Pero kung mao man kaha ni nga nalaya na ang katapusang dahon sa sanga, sal-on ko ang mga pulong nga malabangkaw nga motaop ni akong dughan. Ayaw kabalaka, ang akong kaguol ako lang ning ikatulog. Mas importante nako nga ikaw malipayon. Nihunas na ang atong baybayon. Sultiin ako, wala na'y angay pang dugayon.